pilihan ng kasalanan. Pinatawad, pinagpala ng lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo. Jesus, dakila kang totoo. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Kini lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. 5.3 maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang puntong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaan kasulatan. Butang may katapusan, mayong butang sa tanan ay soon. Mahanaan, Kumusta man ang inyong mga pagmatang, nininga sa iyo nga kabutang. Ang atong oras karon alang sa kasayuran sa tanan alas 4:28 sa tingali naka-open na ang tanan ng soon diya sa inyong mga FM radio sa inyong mga panimalay. Maibutan ka natong tanan Luzon, Visayas, and Mindanao, ibin sa laing mga nasod o sa tanan nga mga OFW mga Pinoy. Ilabinas sa tanang kaigsunan din sa Balok, dapit sa Pilipika, dapit sa Kakoy, o sa tibok ng Panimalay, nga kanunay yun nga ikauban, nining mga dapit aron sa pagkatiman, sa among tulong ka mga anak, sa akong ugangan, everyday igsoon, nagkadool na yun ang celebration. Wow! Wanay lain nga huibis, wanay lain nga pizza 16, muna nga doble na yun nga panikamot o pugi uban ang tabang sa Ginoo. Siyempre may igsoon, kung doon na kay mga activities o mga bulhaton, muna ikiingon mga igsoon, mabisig yun ang tao. Pero mas nindot nga mabisi ka para sa bulhaton sa Ginoo kaysa mabisi ka dinis kalibutan para sa imuhang kaugalingon lang. Hinumdumi mga igsoon kung mabisi ka para sa himaya sa Dios, ang Ginoo mao imong mapasidunggan, ang Ginoo mao imuhang mapasalamatan. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Murayan Makasaon, aniyan usab ang inuubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugoon dini sa FM radio o sa social media sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, ibin sa laing mga nasod. Maibuntag ka ninyong tanan, ilabi na sa laing mga nasod karon diya sa Saudi Arabia, diya sa Kingdom of Saudi Arabia. Sa ako ang wife karon nga nakaroon na kuwan sa mga kaigsunan. Si Pastora Imagine Canilario, kung mga pag-ampo na ang Ginoo maghahatag yun o may panlawas kanunay, bisan pa man sa iyang physical nga bahin nga doon na sa gitawag ko
at dili pa nas Pilipinas may igsoon nga gitawa og ubag ba kanang matagtiki ba nga ubag-ubag tungod na siya sa mainit igsoon. Ari habi na siya sa kanabitaw nga kalabaw nga siging gidaro unya ipalunang sige sa init unya ang lunangan sa init. Ulo magkakaisunan doon na lang yun ay kayuhan labaw sa tanan kayuhan gikan sa Ginoo. Una nga wag itay aramay kung kuno lang sa atong kinabuhi. Doon sa mensahe may igsoon. Good morning pastor diha sa Pilipinas o maayong gabi diri sa Riyadh sa Kingdom of Saudi Arabia. Maayong gabi diha sa Saudi Arabia. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Relji. Kumusta mo diha dong Relji? Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa inyong mga pagpapalabaho sa Ginoo mga proteksyon. Ang Ginoo magabantay matagusan nato mga kaisuran daw doon naman tayo gitawag o mga obligasyon unang kahapong adlaw everyday maigsoon ikinahanglan ko kang doble sab ka mag-amping igsoon kay mo magunay ato nga kalihukan dinis kalibutan nga nagkalain-lain ato nga ma-encounter niya dili ka mahimo nga magmaigbat dili sa tamang inampingon maigsoon labi na sa dinis kalibutan. Iskam ko ka mga igsoon na nalingaw ko kahapon kay kuha ko o gitawag ng parcel iko mo na speaker ako aga i-order nga piti managaana nakapalit na ko kong speaker igsoon nga uskapo nya duha pito ka mo ko ang i-order siyempre may igsoon mas dako nga karton mas dako nga sulodlan ako mo sa ako giingnan nga mo na speaker nga imura mang gibitbit ikaw di ko kuha na oy agi black ko na yung mic so di ko punta ka ng silira na kaya ato na siya katagag pahalipay kaya dili na mayo mic so even sa social media mga kaigso na dili mo na siya matarong mic so kaya dapat kunas ginahaw na itong pangita o financial maigsoon matagaan lang na inino mataan na dili mayo kaduhan ako kung deliveran maigsoon ng karton piting katawas mga delivery ulo mga kaigsuonan igwa pag ikaw kabantay atong maigsoon bumayad lagi ko sa karton una nga sa itong kinabuhi ba mga kaigsuonan ilabi na sa pagpangalagan sa buhin na itong Diyos mismo kita mga kaigsuonan doon na tayo gitawag o i-examine ang atong kinabuhi kung tapos bagyo ta nga mo pupuyo sa gingharian sa langit. Sama sa atong i-discuss karon na igsoon kabahin sa bagong Jerusalem. Ang bagong Jerusalem mga igsoon dili na sa ordinaryong Jerusalem nga papuy-an sa tawo sa panahon nga ikaw ug ako papuy-on dito. Mao nga dinis kalimutan pa. I-practice na tandaan kung ikaw ug ako kung tapos ug angayan pa nga pupuyo sa gitawag nga bagong Jerusalem. Mao nga everyday dapat ang imuhang kinabuhi kanunay nimo ning eksaminon. Pangutana ka kanunay Lord, igo na ba ning akong gihimo para nimo? Igo na ba ning akong pagserbisyo nga malipay ka kanako? Ano lang? Kanunay nimo bang pangutanon ang imong kinabuhi aron imo matagamdaman para wow. Ang Ginoo gyud igsoon kung imo bisya nga papuy-on sa kinabuhi papuy-on diha sa imo nga kaugalingon mismo tanan nga trabaho sa kalibutan dili gyud ka madali-dali o gitawag mailan ba dili gyud ka madali-dali o ma-scam kay nganuman dili man ka mo dali-dali ang desisyon sa imong kinabuhi mag-agad man ka sa plano sa Ginoo. Hinumdumi mga igsoon ang Dios ingon siya iya sa Jeremias nga ang akong plano dili sama sa inyong mga plano. Inana nga sitwasyon igsoon bisan kani nga bersikulo kapitulo nga angay nimong ibutang sa imong kinabuhi
makapangutana na ka sa imong kaugalingon. Lord, sakto na ba ni o gigo na ba ni ang akong mga plano aron sa diha nga ako mo desisyon sa akong mga plano haong yudikan kami mo. Mao na giingon sa Jeremias 39 versikulo 11. Nganuman dili siya buot igsoon nga ikaw mahimong ma-failure. Dili siya buot nga ikaw mahimong nga matawag sa naagyon sa alanganin. Gusto siya mga igsoon nga naa kanunay ang success. Wow. Naa kanunay ang kadaugan. Siyempre ang Diyos dili yun siya mapindi. Always siyang naas kadaugan. Ikaw ug ako kung tinuod ang anak sa Ginoo igsoon, doon na may mga panahon nga ma-failure ka, mapakyas ka, kana gitraining ka kung mudawat pagkakapakyasan ibig sa kalibutan. Apan diha sa kinabuhi Kristohanon, ikaw ug ako seryosoha ang Ginoo kay klaro gyud ang kadaugan naghulat kanimo igsoon. Tingali doon ay mga panahon nga ikaw makaingon nga kung nalakan si Juan Kuani, pero hinumdumi kung doon ay Ginoo na apay giandam ang Dios nga mas labaw pa ni anak mga pinagka. Salamat sa Ginoo ato sa ning hanigan des mga pag-ampo o sa ta upadayon ngadto sa unahan. Mag-ampo ta ison. Labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa mga panahon nga imong gihatag. Sa gininhawa, puso nga imong gipiyal ka na mo, Amahan. Salamat o Diyos, niningtak na o dapit sa sayong kabuntagon nga imong gihatag ka na mo. Way hunong o way puas ang imong pagkamaayo nga imong gihatag ka na mo, Amahan. Ang among buhaton mao lamang na malipay ka, mapasidunggan ka sa tibok na mong kinabuhi. Tanan namong trabaho dinis kalibutan, Amahan. Amo kining iintrigar nga na kanimo. Ug amo kining isalig nga na kanimo. Kay kining tanan o Dios, usa kini kapag training sa mong kinabuhi, kung mudawat kami sa kapakyasan, mudawat kami sa kadaugan, apan diha sa imong atubangan, always kaming magmadaugon kanimo, Amahan. Hiningtak na o dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe. Tuguti kini mangitag dapit muna sa matag usa. Labaw sa tanan karon nga naka-open na sa ilang mga FM radio. Sa nagapalibot ining tulo ka mga cities. Sa nagapalibot nga mga barangays nga sakop sa Tanhay City, sa Bai City, sa Payawan City. Dili lamang dinhi sa Negros Oriental, Amahan, kundi sa kinatibukan sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Dili lamang sa Pilipinas, Amahan, kundi tibuok kalibutan, butok sa makadungog nining mga pulong karon. Manghinaot ako o Dios uban ang imong tabang. Mangita kining dapit luna sa matag usa nila ka makinabuhi. Magahatod kining kadugang kaisog kadasig o kaming tanan o Dios mahimo nga ma-excited sa pagpatalingog sa imong mga pulong mga mensahe. Labi na sa tibok na kong panimalay, sa among tulong ka mga anak sa akong ugangan, sa akong wife karon nga naa karon sa Saudi Arabia, Amahan. Lord, ano na sa gibati sa pisikal nga bahin. Ako mga paghangyo nga na kanimo. Nasayod ako o Dios maluluyon ka. Gamhanan ka nga Dios nga way sama kanimo. Ug akong gideklarar ang complete healing. Nabisan pa man sa mga hubag-hubag nga naa karon sa pisikal nga bahin. Ako kingibanlong pinagisimong autoridad. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, nga mawala kini. Bisan pa man o Dios, nasayod ako, Amahan, nga kining tanan may dangat kayo diha sa imong kamayaan. Sa tanang magkatawhan karon nga nabinaw sa Shine FM 95.3. Lord, ako mga pag-ampo, doon na sila yung mga problema, doon na sila yung mga panginahanlan, bisan pa man sila matagos sa pamimalahin. Luawa sila kanunay o Diyos, kung doon na may mga problema, Amahan, pahinumdumi sila, pinagisi mo mga pulong mga minsa. Bisan pa man sa mong station manager, na si Reverend Gideon Candelario, na sa ilang pag-travel karon umalabot ng Merkulis, Amahan,
aron sa pagpaambit sa imong mga pulong o mga mensahe nining maong dapit. Lord, ikaw mga proteksyon, mga bantay. Labi na sa mo General Station Manager, Reverend K. Brian Makasaor, uban silahang iyang mga kaubanan sa tanan nga mga DJ sa Shine FM, Lord. Proteksyon ni ubantay ang ilang mga kinabuhi. Sa tanang magkatauhan karon nga nagawas ni ining maong nga live, Lord. Nasayod ako, ano naman sila mga problema na dili nila kayang sulbaron sa ilang kaugalingon. Apan kaya nimo ning sulbaron, Amahan, tungod kay way imposible ang kanimo. Lord, salamat, Amahan. Samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong, mga mensahe. Tugod ti kini nga mahimo namo ning sumbanan, mahimo namo ning pundasyon sa matag adlaw sa among pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. Lord, nining mga tagnaan bisan pa man sa mga bulaton karon sa among Sunday service, Amahan, kay mong gipiyal ka namo. Lord, nga diin ang imong mga pulong, mga mensahe, nga diin giwalay sa imong mga alagad, mahimong kining kadaugan kanunay o mugiya ka namo, Lord Jesus. Salamat o Diyos, bisan pa man sa pagpadayon namo sa pagdagyaw ining mga adlaw. Alang sa dakong pagpasalamat, Amahan. Lord, salamat, Amahan. Dapit sa pinipigan, dapit sa balok, dapit man sa kampuy, Lord. Ako mga pag-ampo nga na kanimo. Sa dili pa mo abot gayon ang dakong pagpasalamat ining maong dapit. Hanay o kumplito na ang tanan uban ang imong tabang. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo kanamo sa imong kaluoy. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kalisod, taliwala man sa mga problema, apan naghatag kay solusyon ining tanan. Lamang ang among kinabuhi, among kining iintrigar nga na kanino. Lamang ang among kinabuhi, haom diya sa imong mga balaod o mga sumbo, Amahan. Salamat o Diyos, initak na o dapit sa kabuntagon. Wayon ang ako pagpasalamat ka na kanino. Kapadayon kang nagpakamayo ka namo. Ilabi na sa tanan ng mga katawhan, Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibin sa laing mga nason. Mga OFW nga nakakaroon sa dili mayong kahimtang, Amahan. Lord, ikaw magapadangat o mga mensahe, na ikaw maghatag nilang kalikod, kadasig, labi na sa ilang mga matag pamilya na habilin. Naunta o Diyos, dili sila bation o kahinawan, kung dili ang kalikod kadasig, labaw sa tanan, padayon sila kamutangog na natanan. Lord, panalagdi ang mga OFW, ang ilang mga kinabuhi o Diyos, kanunay anaa sa imong mga kamot. Ampingi sila, uga, ipahiligay sila sa bisan kung saan katalak mo, labaw sa tanan sa ilahang mga employer o Diyos. Way imposible na ng kanimo, Ama. Salamat o Diyos, ninitak na o dapit sa kabuntagot ay mong yatag ka na mo. Way unong ang ako pagpasalamat ka na kanimo, tungod kay adlaw-adlaw imo kaming gipasinati sa imong pagkamayo. Dungog kong imaya, nanhanagit kanimo ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo, maigsoon. Aksyon yun o karat akong tingog mga isoon tawag kay inatong ning labay nga mga adlaw atong Birnis, grabe yun kainit ang amo nga gibati while may naghulat sa panalangin ng isoon. Wala nga, salamat sa Ginoo, pero niya nagtanan magkaigsunan doon naman po'y reward. Ano man ang Ginoo mo'y naghatag na pagkusog, iksaon. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch. Sir Belinario SK Florentino nag-watch karon diha sa Davao City Government. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga kanunay gyud nga naghagok sa mga bulhaton. Nasayod ko nga sa matag usa ikaw ug ako sa paghago, sa pagpaambit sa mga mensahe sa Ginoo, ang Ginoo magapamuhat. Ug ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ikaw ug ako igsuon sa inyo pag-watch karon sa Facebook Live, sa pagpaminaw sa mga FM radio nga nakaroon sa inyong panimalay. I declare blessing sa matag usa kami niyo kinabuhi. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Arinan Rabi. Ay buntag kami mo diha sir, Rabi.
Reynan Hirabi. Ano na sa iminsahe, good morning, amin. Pastor, shout out naman ako sa mga Villanueva family na sa nursery Lonoy Bae City, Negros Oriental, from Lipa City, Batangas. Wow. Ang Ginoo magapanalangin sa imong kinabuhi, brother. Rinan from Lipa, Batangas City. Igsoon, iyang mga relatives o pamilya nga mga Villanueva family na agaron sa nursery. Igsoon. Muna nga human ini nga mao nga pagpasalamat dinhi sa Sign FM ug Thanksgiving dinhi sa simbahan mismo. Lain sa pag atong obligasyon nga atong i-focusan niya. Yan ang mga panahon na igsoon. Medyo dili na kayo ta ma-busy tungod kay dugay-dugay pa man ang Thanksgiving sa Pilitikan. Niya diri pod sa dapit sa Kagwe igsoon. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo bisan pa man wala pay balay nga alampuanan diha sa dapit sa Kagwe. Atong gyapon himuon, among gyapon himuon ang pagpasalamat sa mao nga pagsugod sa bulaton sa panimalay ni Brother Mario Elik. Inyong dumimi igsoon kung himuon gina sa tao ang iyang lifestyle, ang pagpasalamat, ang Ginoo mahimot nimo. Usahay magud ang tao inis kalibutan kung anang-anas kadagaya na ana sa gitawag nga pabor sa kinabuhi makalimot man dili man kahuna-una nga ang kanang tanan gikan diya sa Dios. Ikaw ug ako igsuon wala ko'y bisan usa nga atoa. Hinumdumi ang tanan nga naa nimo karon dili og dili yun na imo ha. Bisan unsaon pa na nimo og explain, bisan unsaon pa na nimo una sikat pa sa sinugdanan sa kalibutan. Pinakaunang tao sa kalibutan nga mao si Iba o si Adan. Wala ko naisulat sa balaang kasulatan nga hangtod karon buhi pa nga naglakaw-lakaw pa sa kalibutan. Hinumdumi ang imong kinabuhi sa pipila ka mga tuig, ang 10 ka tuig dali ra gyud kayo nang mawala. Dali ra kayo nang mahuman ang 10 ka tuig. Imagine na to igsoon. Dili ka kabalaan nga ika 1 year na katuig dinhi sa Sign FM. Iatong mga panahon na sa usang tuig or pila ka bulan, grabe ang mga pagsulay. Grabe ang kalisod. Apan to God be the glory, kadaugan, kasiguruhan, kalampusan, ihatag sa langit ng takamahan. Wow! I-challenge ka sa Ginoo. Hinumdumi maigsuon luyos sa pagsulay, lunlon kalipay. Sacrifice is the key to success. Maoy ibutang sa imong kinabuhi. Dili gyud ka mahimong magpalapuson sa tanan nga career sa imong kinabuhi nining kalibutan ug di ka mag-agi og grabing kalisod. Grabing problema apan hinumdumi dunay Ginoo nga kanunay kauban nimo mga pinagwa. Dunay mensahe si Sir Vilinario S.K. Florentino. Salamat kaayo sa Ginoo, salamat sa imuhang kinabuhi Pastor Sapri. Maayong buntag sa tanan, naminaw. Happy Sunday everyone, God bless. Wow, happy Sunday. Happy Sunday Pastor, God bless sa tanan. Wow, happy Sunday sa tanan. Adlaw karon nga Domingo, pizza 12 sa Mayo. O niya Mother's Day igsoon pagyon. Ato ning i-play mga igsoon. Munang ga-search ko o Mother's Day song. Sa tanan nga mga ginikanan karon nga nag-amuma sa ilang mga kabataan, atong i-play ang Mother's Day song by Nora Honor igsoon. Munang akong gi-search, although magka-igsuonan, dili man na siya magtawag o worldly song. Ang worldly song puro na mga gugma kalibutanon, mga yaga-yaga nga kanta. Hinumdumi mga igsoon, hatagan nato dakong importansya. Kung wala pa'y inahan ikaw o ako, di gyud ta kakitag sa hayag sa kalibutan bisag unsaon pa.
Kung walay mama nga nag-atiman sulod sa siyam ka bulan, tingali patay ganda. Unang atong pasalamatan ang Ginoo, nining mga adlaw maoray celebration sa gitawag og Mother's Day. O karon pa mga igsoon nining mga adlaw akong i-play, atong i-play ang Mother's Day song by Nora Honor. Si Nora Honor ani may igsoon, bata pa siya. Adunay mensahe. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Ma'am Lucita Akinin Rabaw Tubio. Sa tanan nga mga angkinin Rabaw Tubio, adunay sa mensahe. Watching from Siapo, San Jose. Kumusta mamulya sa Siapo, San Jose, ma'am? Diha sa Paingon Guhing to Dumaguete City. Dunay mensahe si Pastora Imogene Candelario from gikan sa Saudi Arabia, sa Kingdom of Saudi Arabia. Mother's Day to all mamas around the world. God bless everyone. Wow. Akong i-play song kini nga song, Mother's Day song by, although may song English man ni may song international ni mga song, although tingali may song kapila nagyug ko gi-block diri sa Facebook, gi-mute ko igsoon kapila nagyud ko ani. Ako ra ning i-play mga igsoon alang sa ato nga isip pagpasidungog sa mga ginikanan. Dili lalim. Siyempre ako natawo ko nga na ako'y mama. Ikaw o ako lalaki ka o babae, ayaw ko kina nga ikaw lalaki dili ka mohatag og balor sa usa ka inahan. Hinumdumi nga ang imong inahan mas grabe ng pagsakripisyo kay kanimong bana. Usahay magud ang bana dili makaagpa sa sitwasyon sa asawa. O hinungdan ang bana igsoon kung dili gani na siya makasinati kung unsay kinabuhi diya sa panimalay. Kay ang bana igsoon kay ang lalaki manggon kanunay ramanggon nang naguna-una og trabaho o niya dili na siya maayaw maigsoon nga ikaw nga nanarbaho di sab ka mutabang sa imong pamilya bisulay kuno og anas panimalay, di ba magkarak-karak yun ka labi nagwa kay nagkatulan na mga paktong ginang imuhang lungagan labi na sa bukid, di ka kabalo mo alikig, di ka kabalo mo lihok, di ka kabalo mo tahop, usa na ko'y lungagon ni mo ikson. For example, mga anak imong asawa, alang-alang imong asawa mo imong paalig-ikon, imong asawa mo'y palungagon, mo'y kawa ni mo'y batasan mo ikson. Sa mga bana karon nga nakadungog sa FM radio, even sa social media, wala ko niingon nga nidapi ko maayo ikson, although ikaw ug ako banag asawa do nagumoy obligasyon matag usa. Hinumdumi ang bana dunay obligasyon sa asawa ug ang asawa dunay obligasyon ngadto sa ihang mga bana. Wow. Ato ni i-play ikson. Gikanta ni song by Nora Honor Exxon, Mother's Day celebration today. Especially this is the day that the Lord has made. Ato sa paminaw ang song ni Nora Honor Exxon. Labi na sa kinabuhi ni Pastor Risi Baldonado from Pasay Negros Oriental. Good care of me. One night as I lay down sleeping, my sister by my side, I heard a voice from telling my mother
I found my dream come true, for the angels took my mother and took her to sky so blue. Dear mother, was it only yesterday? Yes, it must have been, for I could still feel the gentle touch of your fingers each night as you run them through my hair, as you put me to bed. The magic in your lips whenever you kissed my pains and tears away. The tenderness of your voice, so soothing, understanding. With these thoughts, mother, I wish you were still here with me today. So children, obey your mother, obey them faithfully, for if you lose your mother, you've lost the best of all. Salamat sa Ginoo. Once again, happy Mother's Day. Ang atong gipligan mga kaigsunan ang Mother's Day song nga gikanta ni Madam Nora Honor. Bata pa siya na itong mga panahon na matud pa sa Inbisaya igsoon nga ang inahan kanunay kauban diha sa higdaanan nga iyang gipabati ang pagka maandindot nga pag-antiman pagkis sa mga anak ikan sa pagkagamay hantod na dako. Mga anak, lalaki o babae hinumdumi, mas grabe ang pagsakripisyo sa usa ka inahan. Kitang lalaki igsoon kasarma ta makakita makatanggap ta mo kasakit kana ramang tulion ng tao. Ang babae igsoon grabe ang pag-antos pagsakripisyo o mausap na ilang papininis kalibutan. Mga anak hinumdumi, kung wala mo'y mama, dili na matao, ikaw o ako, bisag lalaki ka ba? Ingon diha mga igsoon, hatagan nako o sa o kinabuhi ang maong nga mensahe agi pag-celebrate sa gitawag og Mother's Day today. Ingon ang ipiso, dapat ang mga anak mutahon sa mga ginikanan. Even diha sa 10 Commandments igsoon sa Exodo, ako sa nang basahon usa ta mo adto sa pinakalitunganay sa atong mensahe karon dinhi sa sayong kabuntagon. Ang atong programa maigsoon ang imong pulong wilang parahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong lagyanan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Ikaw o ako kung wala bimensahe sa Ginoo, posibilidad lang kita dinis kalibutan bisan asan lang kita magkahit dasmag igsoon. Ako sa ning hatagan og kinabuhi og haong mga igsoon ang gitawag og Mother's Day celebration. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Manong Prani, Brother Manong Prani kanila Rio from Cavite City. Kumusta mo diha Manong Prani? O happy Sunday o Mother's Day today. Happy Mother's Day today. Ako kini nga hatagan og kinabuhi ang mao nga gipli nato sumbay Nora Honor Mother's Day. Ingon diri mga anak ug mga ginikanan. Mga anak ug mga ginikanan. Ang anak ug ginikanan atong basahon ang Efeso kapitulo 6 versikulo 1 ngadtos 1. Dili lamang ang mga anak
dunay obligasyon sa mga ginikanan, ikaw ug ako duna po'y obligasyon ngadto sa imong mga anak. Question is, unsa man kini? Atong basahon, mga anak sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. That is correct. That is good. Husto, maayo. Mga anak, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan. It mean to say, mga ginikanan, papa o mama. Wow! Gitawag siyang mga kay duha, simpre si mama o si papa. That is more than one. Kay wala nag-ingon ang Biblia, sunda ang imong ginikanan, kundi sunda ang imong mga ginikanan. Simpre, dili ka mataos kalibutan kung si mama ra. Dili ka mataos kalibutan kung si papa lang. Wow! Atong basahon pag-usap, mga anak sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Wow! Mao kini ang husto according from Holy Bible, mga pinangga. Ingon ang bersikulo 2, ang unang sugo nga adunay saad mao kini. First command nga dunay promise mao kini. Hinumdumi sugo, unang sugo og duna pagyoy saad. Wow! Wala gihimo nga sugo nga ordinaryong sugo, kundili duna pagyoy promise o saad. Atong basahon, ingon diri, tahura ang imong amahan, gi-clarify. Wow! Tahura ang imong amahan ug inahan ug kini ang saad. Klaro dili. Tahura si papa ug si mama ug kining pulonga dunay gitawag og promise. Mo hinungdan ang mga kabataan karon nga dili gani mo tuo ni papa ni mama, wa dunay klarong kaugmaon dinis kalibutan base sa balang kasulatan. Hinungduman nato mga kabataan, kung magpagahi-gahi kitag ulos kalibutan, dili si mama si papa mo'y magsakripisyo kung dili kamo. Tinoo dili. Kaya mo man ay taklaro eksoon, bisag kung saan pa na ninyong explain. Bisag taas pa tagrados kalibutan. Kung wala kay respeto sa imong mga ginikanan, why hinungdan? Hinungdumi, diha ni mo matagaptaman kung wala na unya si papa si mama sa kalibutan. Kay mahanaw ra magyutang tanan. O diha makahinumdum ka kung wala na kay barkada. Hello. Ingon dire o kini ang saad aron mabulahan o mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Tan-awa ra na. Mabulahan ka. Nganong mabulahan ka? Aron mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan kung ikaw matinahuron ni papa o ni mama kay kining pulunga dunay promise o saad kini gikan sa langit ng tangamahan. Dili gikan ni pastor, gikan ni pastora, dili kundi in biblically mga pinangga. Maungag ka ng mga kabataan nga kanunay nagmatinahuron sa ilang mga ginikanan, doon na gunay insaktong pundasyon diha sa iyang kinabut ipintinis kalibutan. Pero mga nagkagahay kay ulo, digo na muna'y klaro pagka-istorya biisag unsa pa mo ka graduhan dinis kalibutan. Ingon diri mga igsoon 4 ayay mga ginikanan masab ni kisgutan ani. Ingon diri mga ginikanan ayaw pasuk-a ang inyong mga anak. Tan-awa rasab ng mga ginikanan duna mapoy mga ginikanan na dili kabalong mo lead sa ilang mga anak nga bisag dili na mao, patapog na lamang mga igsoon o paglatigo hanton mga bali ng mga anak. Maunay makahagit sa imong mga anak. Wow! Kini nga mao nga sitas
kini nga mao nga kapitulo bersikulo dili lamang obligasyon para sa mga anak kundi ikaw papa ug ikaw mama lantawa ang imong sitwasyon sa imong mga anak. Kasagaran manggod dinis kalibutan nga dili kaayo makahatag og atensyon sa ilang mga anak kini mga taong mga bisyoso. Klaro dili. I-try ko no ko og explain exoon nga mga taong mga bisyoso, mga papag mama nga maka-explain mo nga makahatag ng maayong pagtagad sa ilang mga anak, di ba? Hibulo na lamang ilang mga anak. Dili man na siya gitawag nga lisod nga kahimtang nga imong lantawon sa isa usa ka tawo nga bisyoso. Siyempre kung ang bisyoso ang tao igsuon sa kalibutan, unsa man klase sa bisyo daghan man na. Ang bisyong igsuon that is general nga pulong. Ikaw ug ako nakabalo na ka. Kay ka nang gitawag nga bisyo, mao na imong nabatasan. Og magbisyo nimo tinapulan ka. Unsa may imuhang ikahatag sa imong mga anak magisige kag yaka, bisyo gyapon na. Hello. Dili na sa gitawag nga kanang bisyo kanang sugal unsa pa diha may son inom, dili sa mga tawag nga maor nay bisyo. Magsige ra kag yapungan sa imong balay, magsige kag panghuyap. Bisyo gyapon na, that is vices. Magsige ra kag panabi sa imong silingan. Imbis ang imong atensyon, ang imong oras para sa imong mga anak, para sa baol unsa pa diha. Ako sa kong kinabuhi so layo ra ng pila ka minuto, 15 minutes, musibak yun ko, labi wala klaro nga katuyuan. Mawagtang lagi ko dihang eryahan na yun, kaya di magyug ko magdugay. Kaya ang akong oras may igsoon mo na giingon tinuod, ang imong oras hinumdumi, matag yukto, matag pitik sa orasan, bulawanon ni igsoon. Adunay mensahe si Pastora Imagine Candelario, amin. Adunay mensahe si Pastor Rizzy Baldonado from Basay. Good morning Pastor, og Happy Mother's Day sa tanan nga mama nga kanunay nagsakripisyo og naglantaw sa kaayuhan sa mga anak, especially to my loving asawa Ami Anis si Baldonado. Wow, happy Sunday sa akong wife naagaron sa KSE sa Saudi Arabia. Una, ibin na ka, ikaw ba na dapat kabalugang bulantaw sa kahintang og sitwasyon sa imong asawa? Kung naa sa problema, naa siya sa kikinahanglan sa imong pag-atiman, dapat atiman mo. Dili kay dakuran nimong yaw-yaw diha sa altas kaminyoon. Labi nagbaksik pa maikson, siyempre bata pa, kusgan pa. Wow. Lami kay maikson og I love you, palabyo ikson. Apandaan nas kalisod na nas kahimtang ambot na lamang, pero dili tanan. Munang ikaw ug ako, kung ikaw ba na kasagaran manggod nga mohatag og atensyon, banag asawa, basta mga naas Ginoo, muhatag yun ang importansya. Wow. Munang mga bana nga wala dias Ginoo, mga asawa nga wala sa Ginoo, sulay ganin yung pagpangalagad ng Ginoo. Kami mga alagad sa Ginoo, mao ra ginay among ika-challenge. Mao ra ginay among ikadasik sa watag usa. Sulay lang gud ninyo gyud. Bisulay ninyo sa taas nga mga panahon nga wala mos dias Kristohanong kinabuhi. Og inyong itandi ang kahintang sitwasyon ba? Og asa man igsoon. Munang ikaw o ako dinis kalibutan, wala pa gyud ta malato igsoon sa atong kanang lifestyle nga naatas gitawag og lingaw-lingaw. Wa pa gyud ta malato maigsoon sa atong vision ni kalibutan na. Unsa man ang bisyo maigsoon? Dias pa ni malay maigsoon, wala gyud ta malato magsigira tag bisyo og pungko. Paminaw maigsoon. Nga wa tay nahimo bisan pagani mga sagbot sa ato ang kasilinganan ug unsa diha di ka di tagabalong mupunit maigsoon, di pa mapuno ra kitag basura bisag sa imong pangkaugulingong pamilya. Hello. Mao na bisyo, kanang bisyong pagkatapuran mo na lisod kayo.
ikaw ug ako igsuon kun naagud kas Ginoo ang tanan nimong oras dunay kahulugan. Hinumdumi every seconds, every segundo igsuon dunay kahulugan. Sa tanan karon nga mga mama, happy Mother's Day. Oh, I love you kaninyong mga mama tanan, labi na sa akong wife nga nagsakripisyo para sa iyang pamilya, para namo nga niya diri sa Pilipinas. Nasayod ko nga dili lalim kay mismo nakasinati ko kung say trabaho nga layo sa pamilya, unsay pagpangaplay trabaho. Mao nga ikaw ug ako nga nabilin nga mga bana karon nga ang mga asawa nga narpaw sa mga nason, manghinaot ko nga dili ninyo ipaliwala ang ilang pagsakripisyo isip nga inyong minahal sa kinabuhi. Mao ni akong mga pag-ampo nga mabilin ang nabilin doon na po'y gihimo nga ikatubang mismo sa pagsakripisyo sa ilahang mga minahal sa kinabuhi nga naa karon nagsakripisyo diya sa laing mga nason. Kitang nabilin sa Pilipinas, kauban ang atong pamilya, kauban ang atong mga anak, kauban diha daghan kang ikaalalay apan ang atong mga wife, ang atong mga minahal sa kinabuhi, bana man og asawa nga nararbaho sa laing mga nason. Grabe na ang una-una ana gisuon kalisod apan tugad bida glory kung naay Ginoo, kanunay ang Ginoo kauban nimo. Wow. Ato ning basahon. Ingon dire, mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Himoon, hinoon, amumahan sila sa Kristohanong disiplina o maayong pagtulunan. Naa ay Kristohanong disiplina nga naay pagtulunan. Dili kay inimong mga anak bulala nimong binugha, kulatahon nimo pagkadako anak mo ikson magdumot man gyud na. Moingon man na unya ra gyud kung mudako ko kay magsinumpa kay kita. Lahi ra ba gyud ang mga bata mo ikson? Di mag-practice ra ba gyud na? Musulod ra ba gyud na gitawag og martial art, nakakulatahan niya ka. Pero hinumdumi mo ikson, hinumdumi bisag unsa pagka nautan sa imong papa o mama, hinumdumi mga anak, ikot ka kakita sa kahayag sa kalibutan kung wala pa'y mama o papa. Ikaw o ako hinumdumi si mama si papa maoy nahimong instrumento kung naunsa ka karon. Wow, di ikot ka mahimukso. Ibutang sa imong kasing-kasing una-una kung wala si mamang si papa, hinumdumi kung kinsa ka dinis kalibutan. Mahala si mama, mahala si papa, mahala ang imong mga ginikanan o mga ginikanan, mahala ang inyong mga anak. Kay diha maikson ang tinuod nga gugma, dunay kalibay, dunay kadaugan, dunay insaktong pundasyon nganuman diha sa gugma magkahiusa kita. Salamat sa Ginoo mga igsoon, ari kita sa ato nga tema dinhi sa Pinadayag kapitulo 21, hapit na matanahuman sa Pinadayag. Ikaduha, ikasunod anim igsoon katapusang kapitulo sa Pinadayag sa 22 dinhi ta mo tapos o niya musugot tas Genesis 1:1. Wow. Unay nindot. Oto na ito basa ang kasulatan. Ato ning pinagsahon, igsoon aron ikaw ug ako wala gyud masayloan. Kana magsama bas magsanggi igsoon nga although magkaigsoon na dias biblical, doon naman po giingon diha mga kaigsuonan nga aron ka makatapang sa uban, hala binli bisan pa man sa kilid igsoon sa panahon nga sinaunang tawo mga igsoon mao man po nagisugos Ginoo. Padayon kita mag-eksonan ato kita sa ato nga pagbasa dinhi sa pulong sa Ginoo sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 9 ngadto sa unahan. Ingon diri maeksoon ngadto sa 27. Ang pulong mga kaigsoon ang bagong Jerusalem. Wow. Ikaw igsoon og ako excited ba ani?
Wala ba tamalatos atong panimalay karon mga igsoon nga ato aramang mantinilan o dinis kabukiran o mga lingin-lingin nga mga artist. Dili na ta maulanan oy. Okay na na. Kung hatagan ko tag nindot nga balay, aw, dawaton sa nato. Hatagan sa tag panalangin nga insakto, dawaton nato. Ayaw ikagoon. Kung dili sa hatagan og insakto panalangin, ang importante karon bayar tag lawas. Makapakaon rata 3 times a day. Ma-enjoy lang imong kinabuhi, dias pagpangalagan sa Ginoo, ma-enjoy lang imong pamilya. Hinumdumi mang igsoon, ma-enjoy bika ang imong kinabuhi kon ang imong pamilya ba, imong ikauban nga. Kana ba malipayon ba? Munang kada lakaw igsoon, di ka na mahitabo nga wa koy daha. Ana makoy daha maigsoon padahal wa kay daha. Kada lakaw maigsoon, paminaw na ako nga wala na matimo-timo ang tao ning akong mga gagmay diri. Pero naari na mabilin mga igsoon nga gihimo ra nga gitaguan, adili lang po muna pupalit igsoon kay kusik-kusikan naman. Ilabay-labay naman, upa-upa naman maigsoon niya. Siyempre ikaw nga ginikanan, ikaw nga mama o papa, kabalo gas kinaya sa bata nga paglantaw nga daghan kayo, isalibay raman ang uban anak. Unang ikaw rabay muli, ikaw lagoy magiya. Mao na tinud-anay nga pag-atiman sa imong pamilya. Kaya kung makakatunaan na sila o insaktong desisyon, diha na usab na sila maka una-una ba nga ginanay na ko pag-atiman sa akong papa ug mama. Wow, muna tinuod. Unsay giingon ang Biblia diya sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 4, doon ay gitawag Kristohanong disiplina. Ako igsoon sa akong mga anak, dili ko mo dinay nga wa gyud ko kalatigo tingali sa akong kinamagulangan. Wa ko kalatigo tingali anak kani adto wala ko kalatigo anak maigsoon. Kani mas kapinan, mas latigo pa nako ning ikaduha. Mao na mga igsoon, nganuman ang anak maigsoon nagalain-lain man kinaiya. Ang kinamagulangan kaniadto ga edad pa og 5 kabalo namang manglaba. Kining bag-o karon kay na nag-umon man sa gitawag og mga gadget mga igsoon. Nya dapat kabalo gi ka anak nga mo dala ba igsoon. Excuse me. Sa kong excuse mga igsoon kay subaw yun muna nga to nga physical nga bahin kanunay magkong ka-travel kahapong adlaw kaduha ko nagbalik sa syudad. Although magka-igsoonan nindot ra magin ang kasada diri kay bisay mag-hinahinay ko kag panagan normal lang ga di gid kawan abtagos ka oras ang dagan gikan diri paingon sa syudad. Kanya ka ng 1 hour maigsoon dili magkahina siya kapoy basta nindot ra ang dagan sa imo nga gidala nga motorcycle so. Ato na ning pasahon kay nga atong oras nagdagan man unya do na po tay lain mga bulahaton igsoon alang sa ato nga Sunday service igsoon do na tay mga iparidi mga igsoon sa simbahan. Ingon dire sa kapitulo 21 bersikulo 9 ngadto sa 27. 27 ni mga igsoon. 27. Ingon dire ang bag-ong Jerusalem. Kining hisgutan diri maigsoon bag-o ning Jerusalem, dili ni Jerusalem diya sa Israel karon. Siyempre ang Israel daw na Jerusalem. Dinis dunay mga gingharian. Dinis kalibutan. Pero kaning giandam nga Jerusalem igsoon, dili ni sa gitawag ordinary. Dili ni sa kabayras bulawat bisag unsang butak dinis kalibutan nga atong makita, atong mahigap. Ingon diri maigsoon, ang bag-ong Jerusalem o niya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka mga panagsan nga puno sa katapusang 7 ka katalagman. Miingon ang anghel, dali nga ri ugpon patan-awon ko ikaw sa
pangasawunon sa nating karniro. Jis, onya gigamhan ako sa espiritu o gidala sa angel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem. Amura po si Satanas maigsoon. Gidala si Jesus mga igsoon dito sa kinatumyan. Mao gini ato ning basahon igsoon. Jerusalem o pala ang syudad nga mingkon sa gikan sa langit o gikan sa Dios. Nagilak-ilak muni tinuod nga Jerusalem. Dili ni sige pasalig ni Satanas nga si Jesus gitintal dito sa kabukiran hangtod gidala sa pinakataas nga habog o ipakita niya diangkon maguni ni Satanas, diangkon maguni gitawag og Jerusalem. Ato ning basahon ang balaang syudad nga mingkon sa gikan sa langit o gikan sa Dios o gikan sa Dios o nagilak-gilak kini sa himaya sa Ginoo. Migilak ang syudad sama sa Dios. Migilak ang syudad mahalong bato nga daw haspi o tinaw sama sa kristal. Namulan taw gani kag kristal maigsoon. Kung moadto ka sa mga mall, kanang mga dunay mga wall o mga bungbong nga mga kristal, di na siya basta-basta ibinang imong itsura mo reflect na maigsoon mo ra na siya gitawag og mirror. Mauna nga sa dagko karon mga building, dunay mga building karon nga inikaduol nimo mukalitrag open ang mga gawang nya puro na siya glass. Pero doon na po'y mga mall nga magsuroy-suroy ka igsoon nga dili ka kabalo nga ang imong naabdan puro na siya mga glass, makalitrag ka kapakong kay mura lang magyuwalay giali igsoon. Muna nga grabe kaayo ang teknolohiya dinis kalibutan igsoon, pero kini nga teknolohiya di guni siya ka kumpara sa Ginoo igsoon. Ingon dire nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Mingilak ang syudad sama sa mahalong bato nga daw haspi o tinaw sama sa kristal. Tusi kini may dako o habog nga paril o may 12 ka mga ganghaan nya gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Wow! 12 ka banay diha sa Israel. 13 matagilid sa syudad may 3 ka ganghaan, 3 sa silingan, 3 usab sa habagatan, 3 sa amihanan ug 3 usab sa kasadpan. Left and right, wala tuo, side to side igsoon. 14 ang paril gitukod sa syudad ibabaw sa 12 ka sukaranang bato nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka apostolis nga na nating karniro. 12 ka apostolis agin sa matong mga ngalan nga nahisulat mga igsoon nga nahimo nga 12 ka mga apostolis. Ngalan nga 12 ka apostolis nga sa nating karniro. 15 ang anghel nakigsulti kanako may dalang sukdanan ang bulawan aron isukod sa syudad o sa mga ganghaan sa paril niini. Ingon ang 16 kwadrado ang syudad, pareha ang gitason o ang gilabdon niini o niya gisukod sa anghel sa iyang dalang sukdanan ang syudad nga gitason niini 2,400 ka kilometro. Grabe. Grabe kadako. Pila ka kilometro? Pila ka kilometro maigsoon ang Jerusalem? Dinis kalibutan mga igsoon na anak. Niingon din maigsoon 2,400 ka kilometro ang gilabdon. O niya kay pareha man siya, pareha yun na tanan kay iskina man maigsoon. Pareha na siya sa kilid to side atubangan og luyo. 2,400 ka kilometro, 5 kilometers. Perte grabeha kadako.
og ang gilabdon ang gihapugon og ang usap gitas-on ini parehas gayon na ang gitas-on grabe kataas, ang gitas-on ang gihapugon ang gilabdon sa tibuok kalibutan may igsoon wala man na diri nahitabo base sa balang kasulatan wala'y nakatuman pa niini. Hello. Kung ang tao makatukod og sama niini, grabe ka dato. Tingali wa na'y makatupo mga igsoon even ang pinakadatos sa tibuok kalibutan nga number 1 karon. Ingon diri maigsoon sa 17, kisukot usab niya ang paril ug ang kini 60 ka metros, 60 ka metros ang gihabugon sumala sa sukdanan nga gigamit nini maoy kasagarang gamiton. 18, haspi ang paril niini og lunsay bulawan ang tibuok syudad og tin-aw kini sama sa kristal. Wow, lunsay bulawan isa may makahimo sa tibuok kalibutan. Napapadiha maigsoon Book of Guinness nga ang mabutang dirha maigsoon sa Book of Guinness nga motaas ang imong koko. Kinsa matong nitaas ang koko nga walay hulhingoko nya ning taas tong usa tong ning taas buhok igsoon nga mohimo pila ka meters maigsoon. Mahitabo gyud ka o masulat sa gitawag og Book of Guinness. Kana bang sa history ba nga grabe na kailado maigsoon nga moadto ka sa National Bookstore. Pero kani adto kusog kang moadto National Bookstore pero karon dili na. No need na ilabi na sa mga estudyante. Ana na lamang sa Google maigsoon na search dire Google. Awa na Google pod pagkadugay. Ngano man dugo na nilantaw sa Google maigsoon Google man sa ang gilantaw igsoon di nagulgul sab di sunod anak may di gulgul mao nga tanan nga kahimanan sa kalibutan makatabang pero makabuang masab sa imong una-una kung ikaw dili ka makabantay ug dili ka ni ka manage mismo sa imong kaugalingon unsaon man imo pagmanage ang uban. Mao magani dinis kalibutan sa imong pagkakristohanon dapat ang imong i-minister imong kaugalingon una, ikaduha imong pamilya, ikatulo ang uban. Kay mismo kung ikaw ang imong kaugalingon dili ka ka-manage bisan sa imong oras, dili ka kabahi, ayaw na lang magpag-manage sa uban. Tinuod dili mahitabo man nga ang uban dili nimo matagan. Di magani ka ka-manage mismo sa imong kaugalingon, unsaon nimo pag-manage sa imong pamilya nga di man ka ka-manage sa imong kaugalingon. Lisod ba na i-explain igsoon? Masabtan naman na sa tao mayanos kalimutan magkaisunan. Ang importante i-manage ang imong kaugalingon o sa i-manage ang uban. Kay kung dili ka nimo makamanage kasi imong kaugalingon o saon nimo pagdala sa uban nga lahi man nagbatasan. O na nga usa sa ato nga kaila kahapon ang lawa magkaisunan nga akong istorya na kaistorya igsoon sa tinuod ginang pastor. Adunay mga simbahan karon na nag-split na nag-iya-iyahay kay mo lang ginabatasan kinaya dili magkapareha anak yun na paingon ngano magsige mang di man ay makasinabot di ba? Apan ko doon ay Ginoong maigsoon dili man na mahitabong dili magkasinabot labaw sa tanan kung nakasabot ka sa Biblia sa kasulatan. Maura man na igsoon ikaw ug ako kung himasa ka unsa man ang atong batasan kinaya di pareha. Posible mga igsoon ang atong batasan lahi unya ang atong ibasa gitun-an pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Dicky Aries. Salamat sa Ginoo sa mga Aries family. Ato ni ipadayon mga igsoon. Ingon diri sa 18, ingon diri, haspi ang paril niini og lunsay bulawan ang tibuok syudad. Nabay nakahimo ani mga igsoon sa tibuok kalibutan nga ang tibuok syudad lunsay bulawan. Agrabihan nimo kadato oy. Ingon ang 18 19.
gidayan-dayanan sa tanang matang sa mahal nga bato ang mga sukaranan sa baril sa syudad. Ang una haspi, ang ikaduha sapiro, ang ikatulo agata, ang ikaupat esmeralda. Wow, 20, harita sa 20. Ingon diri mga ekson sa 20, ikalima unisi, ang ikaunom cornalina, ang ikapito solito, ang ikawalo berilyo, ang ikasiyam topasyo, ang ikanapulo krisopraso, ang ika-11 hasinto, ang ika-12 Amastasia 21, versikulo 21. Ang 12 kaganghaan pulos perlas, ang mataganghaan niini himo gikan sa usa ka perlas, ang dalan sa maong syudad lunsay bulawan ug tin-aw sama sa kristal. Grabe, maunay imong puy-an, maunay atong puy-an. Ikaw ug ako maunay giandam si Ginoo. Ang pangutana manggod, kung ang atong kinabuhi bas kalibutan, haom og angayan ba nga mupuyo ni ini? Hello, kadili magyud mahitabo nga makapuyo ta ni ining gihisgutan dinhi sa bagong Jerusalem. Kung ang imong kinabuhi dili haom og takos og karapat-dapat, tan-aw ra biya nang gingharian. Kung dili gani ka karapat-dapat nga mahimong hari, di magyud ka mahimong hari man. Tingali dunay nahimong hari kay gusto mahimong hari, pero di ko na madugay. Amen ba? Dunay mga tao nga sama ni ini kay dili magyuna nato malikayan. Simpre ang batasan ni Satanas, gusto siya makiglibil sa Dios. Ang kinaiya ni Satanas maigsuon, gusto lagi na siyang magsamok-samok, gusto na siyang makiglibil sa Dios aron siya mga gitawag nganong gusto siya. Gusto ba siyang mailadosa? Mao nga nini kalibutan na mga igsuon, kung ang imuhang huna-una gusto lang kang mailado, ayaw na lamang. Kaya ang imong kaugalingon ray gustong mainila, pero ang Dios dili mahimong mainila, di gyud ka magdugay igsoon. Apan kun ang imuhang kinabuhi nga ang imuhang gibutang sa imong kasing-kasing una-una sa labutan, Lord, ikaw maoy akong giilah kanunay tungod kay ikaw mo'y tag-iya sa akong kinabuhi. Wow! Di ba malibay ang Dios? Nandun ako ikipangumusta mo igsoon. Akong giingnan mo igsoon. Karong si manahuna, isa. Akong giingnan niya, kumusta man? Taas na, long time you see, but now see. Si kumusta magaron? Kung ginagayot to God pinaglory. Kondisyon nagyapon o ba ng tabang sa Ginoo? Kaya akong giingnan niya, kumusta magaron? Pero gyapon lagi. Ano ba? Mura gyapon. Wa ba kita makaingon maigsuon nga even sa atong itsura, muras gyapon. Everyday mga igsuon dapat makabalota mga igsuonan mismo sa atong kinabuhi. E dili mahitabo may igsuon nga muras gyapon kay bisan pa mas imuhang dagway mag-kausog gani na. Dapat pasalamatan nato ang Ginoo. Salamat sa Ginoo nga hangtod karon nga ginawa pa ko. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Leo Palomar. Nagwas-usab karon sa tanan nga mga Palomar family dinhi sa Punglo. Tungod kay ang mga Palomar family may igsuon na sila gitawag dinhi sa Punglo mga sinaunang tao sa Tagalog baga. Kaya ang mga Palomar family may igsuon maunay pinakauna dinhi sa sitio Punglo. Kining mga tao karon nga nagkalain-lain nga mga tao nga asa gikan igsuon ulahilan ni sila. Sama ka na ron nga gitawag og katrimbulo kang buko kanang budiga. Wa man ay mga tao diha mga igsuon, pero karon kung suroy ka katong amo ang gipanawaan kani ato, wa na gyud ko kasuroy gani karon hangtod karon.
perte na kunong daghanang tao. Daghan na kayong mga balay katong mga lugar nga sa unang pintimingawang nga gikahadlokan nga naa ko yung mga bat. Moingon ra kung naay mga bat kay wa man po ko mag-abata diha. Magtuwad-tuwad ko mga igsoon ako raw sa manawa ko bisan gani kato nga silingan na mo nga gisapalong ning sulay magid kog tawa mga igsoon alas 5 sapon ako raw sa pang babaw pang sa taas pang sa kilid ana ka mo kulumbitay sa Bulukawe wa man ko sa paa gigante diha pero dunay silingan na mo diha nga nagtawa mga igsoon gisapalong agta lakra ning nako ay palad igsoon muna ang mga tao diri hadlok diha. Moingon gana ni mga tao, mga karaang sinaunang tao, ayaw gimugana diha. Doon na sila balaon, Mekson. Ikaw o ako, Ekson, hinong Domingo doon na kay Ginoo. Tanang lugar, iyanas Ginoo. Dili na iyas inkanto. Imo ng tuo-tuo. Kinsa may labaw, inkanto o ang Ginoo. Gihulog mangani na sila kay wa na sila katungod atubangan sa Ginoo. Ikaw kinsa man ka anak kas Ginoo, gibuhat ka sama sa iyang dagway, you have authority. Ang pangutanag nag-una-una po nang imo ang una-una may hala kasagpalungan korona niya sa palungon di ka igsoon. Balik tas atong tema ingon diri may igsoon mangutanan ko unsa kinsa kahay makapuyo ani ato ning basahon nanto sa bersikulo 27 kung makapuyo pa ning mga malaway ani unya ato man iklarohon basis pa lang kasulatan ingon diri sa 21 ang 12 ka nga ganghaan pulos perlas ang matag ganghaan nahimo gikan sa usa ka perlas ang dalan maong syudad lunsay bulawan tin-aw sama sa kristal 22 wala ako'y nakitang templo dito sa syudad kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan o ang nating karnero mauman ang templo. Wow! 23 dito wala na'y gikinhanglana ang kahayag sa adlaw ug bulan og nagdanag man niini ang himaya sa Dios o ang nating karnero maoy suga dito. Naghiskot ba ang Biblia nga dunay adlaw o gabi dinis kalibutan maigsoon manag-irgo bisan kanig sa simba adlaw Sabado, adlaw Domingo unya dinis Biblia inig puyo na to sa Jerusalem wa na gyoy Sabado ug Domingo dinis kalibutan perting kubuta manag-away bisag unsang sikta igsoon na nag-away pagani sa mga title sa simbahan. Nag-ingon ba ang balaang kasulatan nga lukduhon na nimo karon makapuyo kas gingarian sa langit diya sa bag-ong Jerusalem dili oy. Ingon dito 24 og maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini og dad-on sa mga hari sa kalibutan ang ilahang mga bahandi ngadto sa maong syudad. 25 binuksan sa tibok adlaw ang ganghaan niini og dili ginisirhan kay dito wala may gabi tan-awa ra ko na maghiskod gani ka og walay gabi sa to pa wala na nay adlaw og gabi puro ra gyud na hayag base sa balang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Lutot Sirdon from Samal nagwatch karon Exxon ingon diri dili kini sirhan kay dito wala na'y gabi dad-on ngadto sa syudad ang kabuntagon o ang bahandi sa kanasuran. Ingon ang 27 apan walay bisan unsang hugaw. Wow, ikaw ug ako nakabalo kung unsa nang bisan unsang hugaw. Unang-una ang imong una-una kung hugaw kag una-una di na madalag doktor gahuna-una kas imong isikatawo hugaw adi ko na maayo og nurse bisag unsaon pa doctor of medicine kay kanang una-una sa tao di ko na madalag laboratories hospital check ato pa na sa ICU igsoon tan-awa ra ko dire sa 20 City walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat na
walay makasulod bisag inablihan pa na kanunay. Walay bisang unsang mga hugang buhat o mga nagbaka. Ayay, magbantay ta ni igsoon. O nagbaka ang pasudlon sa siyudad, maulamang ang mga tao ng ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Ganuman, pila mato ka kilometro ang pader sa kahimtang ni Lazaro, nganong nahitabo si Lazaro o ang taong dato nga dili na sila kadugol ang matagdo duha, kay naa say gitawag nga dakong bungaw nga nakaali tali nilang duha. Asa man to mabasa, pastor? Diha sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 26 ato ning basahon. Unya alas na ning ako ang bersikulo kapitulo nga akong ipamit ninyo kay Sunday service man ta karon. Unya ako ning papulihin ako si DJ Jen kay na ako'y buhaton usab diri igsoon para sa atong pagpangandam ba. Happy Sunday everyone, ilabi na Mother's Day. Happy Mother's Day. Adunay mensahe si Pastor Emijen, amen, because God is holy. Tinuod ba ko na? Ang sa may giingon diha sa maumangani niingon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto 17, magbalaan kamo kay ako balaan man. Kinsa may gapuyo diha sa Jerusalem dili day balaan. Mangutan ako, ikaw ug ako kung dili ka balaan, angayan kaha ka nga mupuyo dinhi sa Jerusalem. Kung gusto kang mupuyo igsoon, hala o sisaha kulati sa eksamina nga ikaw quality ang imo bang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kay ikaw ug ako dili kani ka matawag og quality pag abot dito sa Jerusalem nga diin wa nay adlaw o gabi puros naman hayag tungod kay ang naghatag og kahayag mauman si Jesus. Ang imong pagalatan lunlun og lunsay bulawan, pero sa kalibutan makakitag bulawan awayan patayan pa musamot muusap ang una-una sa tao. Matur pa ni Pastora Emijen, because God is holy. God is holy. Dapat ikaw holy sa. Adunay mensahe si Ma'am Lotlot Serdon. Good morning Pastor Safri. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Ang among mabati karon nga kabuntagon. Happy Mother's Day sa tabang mama. Wow. Tinuod ba ko na? Kitang mga Kristohanon, mga igsoon, kung makahibalo tas balaang kasulatan, doon na kita'y dako kay respeto sa mga ginikanan, doon na tayo dako nga respeto sa mga inahan o papa. Doon na may gitawag og Father's Day, doon na may gitawag og Mother's Day. Today is celebration of Mother's Day. Wow! Watching from Samal Island, Davao City. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. O diyan, hindi lang ko kutob igsoon, saglit na ako'y buhatan siya. Mag-aabot ang mga ikaigsunan, niya ako maning iton over ni DJ sa sa mga greetings o mga pagtubaya. Labi na sa tanang katawagan din rin nagapalibot sa FM radio. Ako lang ning ihatag niya mga igsoon ang mga bagong listahan nga abot kita di ay sa Bayawan City diya sa umod igsoon diya sa Kayawkaw. Nang ako rin ning ihatag niya igsoon ang panahon sa pag-abot ang oras at nato igsoon alas 5:44 naman o niya nalangin ko'y himuon igsoon para sa ato nga Sunday service pagpangandang sa mag-abot igsoon. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkiguban, pagbantay ka namo labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay sa akong among tulo ka mga anak, sa akong asawa karon nga nagwat sa usab gikan sa Saudi Arabia. Isa pa man sa tang kaigsunan dinhi sa balog dapit sa Pilipigan, dapit sa Kangkuy o Dios untang kami magahimo karon sa pagpasalamat nga na kanimo sa Sunday service Lord. Kadin ang tanang bulaton akong gideklarar nga ikaw maghari nini. Adin among ma-feel ang Holy Spirit gikan kanimo Lord. Kining tanan o Dios walay lain among gipasidungan gipasalamatan nga ikaw o Dios mahimaya kanamo. Pinagi sa amo ang pagsunod pagtuman gayud sa imong kabubuton Amahan.
labaw sa tanan nining mga adlaw karon, sa tanan nga mga ginikanan, sa tanan nga mga mama. Lord, I declare blessing sa matag usa kanining mga adlaw maoy celebration sa mga ginikanan sa mga mama nga nag-antos para sa ilang mga anak. Lord, I declare blessing sa matag usa sa mga mama nga nahimutang sa ilang sitwasyon, Lord. Ako mga pag-ampo nga anak kanimo, ikaw mga panalangin sa matag usa, labaw sa tanan sa maayong panlawas, labi na sa akong kapikas kinabuhi karon nga nakaron sa Saudi Arabia. Ako mga pag-ampo nga anak kanimo nga ikaw magakuha sa mao nga balatian pinaagi sa mga ubag-ubag sa iyang pisikal nga bahin. Ako kinikingilan, ako kinikansilar in mighty name of Jesus Christ of Nazareth nga mawala kini pinagi sa imong awtoridad, Amahan. Kadungganan kay mayaan nga nalangyod kanimo ang tanan, labaw sa tanan sa naminaw karon sa FM radio nga nagapalibot tining mao nga dapit. Himaya ug dungog pinaagi lamang sa imong buktong anak o personal namo nga manluluwas ang tanan magaingon. Amen o amen. Once again, happy Sunday o once again, happy Mother's Day. Dalay ko na Ginoo, manamilit ang inyong pus nga lagad. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, sa tipok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, aniya na usab ang inyong pus nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon, sa kahanginan sa FM radio, Pastor Sapre Candelario, manamilit sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Once again, happy Sunday, happy Mother's Day today. Mayong hapon, may hapon naman para unya hapon may buntag na itong tanan. Ang atong oras, alas 5:47, may suon sa kabuntagon, adlaw karong na Domingo, pizza 12 sa Mayo sa tuig 2024. Hapit na ang atong celebration, karon na gyud nga Huwebes. Welcome ang tanan mga kaigsuonan. Talay ko na Ginoo.